Nangandam na usa ka tulungaan sa Davao City nga mo'y usa sa mga polling place sa syudad karong eleksyon. Ano yung report ni Jandy Estaban? Giplastar na sa mga magtutudlo dinhi sa Manuel L. Quezon Elementary School sa Davao City sa pagpanguna sa ilang school principal ang listahan sa mga botante alang sa May 9 national and local elections. Ang maong tulunghaan ang usa sa mga polling centers sa syudad. Dinhi moboto ang mga voters nga nakarehistro sa Barangay 21C, 31D ug 25C. Ang Manuel L. Quezon Elementary School dunay 16 ka mga cluster precinct ug kada cluster duna na sila giandam nga 10 tables and 10 chairs. Gumikan 10 voters lang at a time ang pwede makaboto. Duna sab sila giandam nga waiting area. Per precinct na apag yun na waiting area para sa nila para komportable po ang ato ang mga mabutuhay. So all in all, we prepared 32 classrooms. Giandam sab nila ang ilahang isolation polling place kung asa boboto ang mga makitaan og sintomas sa COVID-19 ato sa adlaw sa piniliay. Dunay nakaandam nga isolation bed ug butangan sab nila dinhi og mga bangko kung asa sila moboto. I-assist sila sa medical staff ug miyembro sa electoral board. Daan ang giingon sa COMELEC nga bisan dunay sintomas sa COVID-19 makaboto gihapon sila. If ang temperature niya, body temperature niya is 37.5 or higher, ilain siya. Dili siya i-appeal dito sa kadaghanan nga magboto na atay gitawag og isolation polling place. Napo tay medical personnel dito na mag-assist. So dito siya magboto. Ang iyahang balota kwaon dito kung asa siya na presinto magboto. Gipahimangnuan ang mga botante nga magdala og kaugalingong ballpen atol sa piniliay. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.